Ang pandemya ug ang kakabos wa makapugong sa 21 anyos nga taga Kandihay, Bohol sa iyang hilig sa photography. Gani gihimo kini niyang haling nga magdagkot sa iyang kadasig aron mapadlambo ang iyang talento. Ang report ni Fee Marie Dumabok. Trending sukad sa miaging simana kini mga post sa social media ni John Michael Simagala. Kini mga walagway siyang manghud ug igagaw nga susama og professional ang pagkakuha ug sama usab nga naa sa sud sa studio. Apan di ay gamit lang ang baratuhon niya nga touchscreen cellphone ug digasto lang og 30 pesos alang sa tinfoil isip reflector. Ug gipaposing lang sa bisan asa nga dapit sud sa ilang balay. Ana sa kwarto, sa abuhan, kusina, labahanan ug sa ilang sala. Mga gamit lang usab sa ilang parimay sama sa mga plato, planggana, muskitero o guban pa isip mga props. Niingon siya nga okay ra daw kay nice daw ang resulta mo to murag na inspire na lang pud yung sige padayon naman ako nga mudawat og naay magpa-photo siya ng bisang cellphone ra ma'am. Usaw-usab siya ka makeup artist ug ang pagkuha og galagway sa iyang mga higala diha silang tugaran ang usaw-usab sa iyang kalingawan. Si John Michael, kinsa incoming third-year college sa Hospitality Management course, mitugan nga ang hilig niya sa photography ug ang pag-makeup nakatabang kaniya sa iyang pagtungha. Bisan sa kalisod, wa kini nakapugong kaniya nga mas palambuon ang talento. Gani gihimo niya kining rason nga mas mangandoy pa ug mas dako. Tingwa niya nga makahupot og mga saktong gamit sa photoshoot aron matabangan ang iyang pamilya diha sa kalisod. Tungod sa karon nga pandemya murag mas kinahanglan dyan na to og diskarte para mas ma-develop atong talent og makatabang sa pang-adadlaw. Oba ni Rod Prado, ako si Fee Marie Dumabok. Balitang Bisdak.